Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagka-reaction na gyud ang usang nato nga gihuwatan baling ang pagkanta ni Bunut ngadto sa dito sa EGT bali para sa ma-qualify yung qualifying round bali para kung kinsay mo daog ani mo madala dito sa may maka-appeal ngadto sa finals bali. O ato ning tan-awon karon ang usa niya ka-performance bali o sa unsa ang iyang gikanta. Kay karon ang iyang gikanta kanta man sa pambabae, I Will Always Love You by Whitney Houston. Mao ni iyang pagkakantahon karon. Atong tan-awon kung unsa ang iyang pagkakanta ani ug unsa pod ang iyang performance o rendition o version nga iyang paghimuon ani. Kay kini nindot din siya nga kanta pero pambabae lang lagi. Tingala ngano man kini man daghan man tay kanta nga mapilian ni Bunut pero sige lang atong tan-awon karon kung unsa gid pod ang iyang performance o unsa iyang version bali o unsaon niya pagkanta ni nga kanta bali. Okay? Sige. Sa mga bag-o nga nakakita sa atong video karon nya matinga ka nga atong giputol-putol atong nagituyo kay kita o sa ka reaction video man maghatag-tag opinion, insight sa kada putol na to at nagituyo kay para dili po ta maka-copyright ug iwas po ta sa makakuan po ta iwas po ta makalimot ngadto sa katapusan na nato panghisgutanan ba o man ang ator kang insigida nga isulti kung unsa atong nakita diha sa video. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Wa naman tay laing gihuwat. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. If I should stay, I would only be your way. So Grabe. O kung gadahon mo kini iyang pagkakantahon nga kanta bali. Pambabae gid ba yan kang Whitney Houston ni taas kayo kanta. Sikat ni siya nga kanta pero para sa ako murag wrong choice ni. Wrong choice ni nga kanta ni. Ambot kin sa paglagi ga kuan pa ani ang judge ba sila Ray kapili aning kanta ha. But I know I'll think of you whenever you stop the way. And I will always love you. Will always love you. Okay man pud gyapon niya sa iyang pagkakanta karon pagsugod pa lang kay nakuha o gihatagan po niya iyang kaugalingon nga version bali nakuan po niya ang iyang pagkakanta karon pero makuan gid ko nga dahom nga ingon kani nga kanta ang iyang pagkakuan daghan may makanta nga bagay gud sa iyang tingog gud pero ato sang padayonon na tan-aw nato kung unsa pa gyud ang iyang mga sa performance gid ani o sa iyang version bali. I hope life treats you kind, and I hope you have all you dream of, and I'm wishing you joy and happiness. But above all this, I'm wishing you love. Daghan mo pud gihapon nga ganahan gabon sa akuan. Hinuon sa iya magyung pagkanta sa iyang tingog manggod. Nindot kay ba? Sa iyang vibrato og sa iyang kan pagka-husky o raspy ni sa iyang tingog bali. Grabe ka nindot kay paminawon.
dinggit ang mga kuan, ambot lang kung sa kuan ba na sa ila ba ng studio o sa diha baya sa ila nga kuan sa production baka na nila nga mupakpak bali pero makita mo gud nato gihapon. Grabe kapagaw na kayo ba? Oo, okay nga po. Oh. Okay kayo? Pakpakin ta na no. Standing ovation gid ba? You are on your feet. Roland, bravo! Kaya kuan ko ambot lang kung unsa gid ang kuan gyud ani kinsa ginagkuan ani sa kanta bali pero para sa ako nagdaghay kanta nga bagay unta na sa iyang bagay bali unta na sa tingog ni Roland bali karon pero ambot nga nung kani may ilang gipili pero nindot po ning kanta pero karon no iyang gihatagan kapag kaugalingon nga version. The perfect song, the perfect voice. It was spectacular. You know, you said I will always love you. I think you just made everyone in the world love you. This was memorable. Only Sa kuan gid no sa mga judge gid diha si kuan gid nagi murag ato gi makita gid kang kuan atong makita ngadto kang Simon bali nga murag di gid siya beat sa kuan gid ni sa Pinoy bali o okay niagi naman putaan na sa kang Marcelito lagi so karon pod murag iya pong gipakita na lamang nga kuan ba murag plastikan ang dating gali pero tanawon gid nato kung unsa gid ang kuan unta na makasud ni siya pero sa ako gid di gid murag wrong gid ang choice sa kuan sa song bali nga kuan ni bunot bali karon. you can go through. They got to vote for you. I believe that this was the performance of a final. Heidi, how much Unta do you na. love him? I loved it. Your voice Antana. has so much grit. It has so much texture. It's beautiful. To be honest, one of my favorites Kinigid of siya. tonight. And if there was another golden buzzer to push you right to the finale, I would push that for you right No now. tanawa. Okay, ato na pong nadungog ang usa na gud nga atong gihuwatan bali nga ang performance bali o sa pagkanta ni Ronald Bunot Abanti sa EGT bali sa iyang qualifying song bali nga I Will Always Love You o karon unta na makasud ni siya ngadto sa kuan ngadto sa finals bali kay para sa ako gyud sa pagsugod kanta ganiha wa ko gadahom gyud nga kadto may iyang pagkakantahon nga kanta na kanang kang Whitney Houston lagi so makakuan ko nga hinoon gihatagan man niya og lain nga ariglo bali o kanang bali sa iyang version bali ba o sa kuan gihatagan po niya og maayong performance o stage performance bali atong nakita karon nga makita na to kabunot nga grabe gini ang pagpaningkamot gyud o usapod ato ba yung nakuan ganiha nga sa paghuman hilak pag siya kahilakon bali siya di ba talikod siya so kahilakon pero makakuan magud ko kung ako'y pabuton bali dili mauni nga kanta nga akong ipakanta sa iya kung ako'y pabuton ako lang opinion na ay para sa ako kaw hinoon sikat man nga sikat man gid ang kanta pero dili man gud mabagay sa iya kay pambabae sunod pambabae nga kanta din ang iyang tingog biya grabe ka husky bali o grabe ka raspy kaayo ang iyang tingog
manang makain ko nga dili bagay para sa iya kana nga kanta. O ambot lang kung giganahan pa po ng mga judges lagi kay gipakita man po nila. So mismo ganiha ako nakita sa usa ka judges nga si Simon, bro, di man siya, bro, plastic ang iyong pagkatubag sa kuan ba, iyong gipakita ngadto sa kuan pag sulti niya ngadto sa iyang ngadto kang bunot bali. No, ako makaingon gid ko nga kini usa man guni ka kuan, usa ka kuan sa mga Filipino bali nga nakuanta nga niabot ta diha o dili lang ingog bahin sa kanta nga atong kuan daghan may mga talent, pero usa karon no atong na kuanan karon sa kanta lagi ni bunot lagi nga murag dili ko kontento ba bali o wala ko na satisfied bali sa iyang gikanta karon nga dili bagay para sa iya. Mao ra gini akong ikasulti gid ani. O mao ra gini akong ikasulti kay hinoon daghan lagi kanta para sa iya, pero di man nato makuan. Pero wa pud ta kahibaw kung iya bagid ning choice o kinsay nagkuan o ang judges baka nag-ingon sa iya nga kini mo ikantahon, o ang iya bang coach baka may nagkuan sa iya nagsuggest nga kani may kantahon. Wa man ta kahibalo. Pero ato lang punting naon manghinaot lang ta nga makasud siya sa finals bali kay ang uban pud nga mga uban nga contestant gyud grabe gi kanindot kayo. Nindot gi kayo sila po ma-perform pang international gyud ba, o di lang kay ingog basta pang international bunot, pero kana lagi dak gikuanan kana isa lang gyud kana ang kanta nganong kana magyud mao ginaya ako. Pero manghinaot lang ta na makasulod siya sa finals kay hinaut pud ta nga dili pud unta to plastikan bali nga pagkasulti sa ni Simon, kay sa tanan nga judges si Simon naman hiba murag plastic ang pagkasulti ato ngadto sa yang comment bali ngadto ko ni Ronland bali kay ato ba makita pod kay bawta ni Simon nga may kuan diha ang iya diha nga ang kung unsa to'y kinsa to'y kusog, pero yung hinaot po nga taas ang votes po ani ni kuan, ang votes bali ani ni bunot kay usa man nga makapakuan sa iya nga to sa finals, di ba? Sige, sa inyo kasulti atong video bi, comment niyo kung unsa pa inyong kasulti sa atong video karon. Sa mga bago din nga nakita sa atong video karon, niyo pa ka naka-subscribe, niyo ganahan ka, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa mga tao nga pakitaan eh. Okay? Sige. Paki-follow na lang po sa akong Facebook na sa description at kung gibutang ang link bali. Kung gusto mo dito mo tanaw, click lang na ninyo. Okay? Sige, di na ta magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.